Palay ko bola. Ay sir, naatay baratuhon sir, oh. Barato na gini siya sir. Barato? Oo, yes sir. Barato ni? O barato na kanya siya sir, ma-affordable na kanya siya sir. 350 lang siya sir. Gusto ni mo ni hampak na kuno siya mong naong? Ganun nag-offer mag-barato? Anong pagsulod pa lang niyo yung barato? Parang nakaminus ka sa ko. Ay wala lang sir, nag-offer lang ko sir. Ang ako mahalon, dili barato. Sa mga kalakihan Gusto ni. mahalon sir? Mahal, tagpila ang pinakamahal na Para sa manday siya sir. Para sa akong uyab. Kailangan ko siya pinakamahal. 4,000 sir. Pila? 4,000. Pinakamahal na 4,000? 4,000 sir. Sangko na gina. Sangko na gina siya. Bonggang-bongga na yun siya sir. 4,000. Okay, problema. Sige, kuha ko ng 4,000. Sige ako yandam sir ha. Ano? Sige sir kani sir. Oh, lamig. Sige, Imported yung mga flowers na pinigago sir. 4,000. 4,000 sir. Asa mo itong gingon nga barato kayo? Ay para asa man sir? Itong pinakabarato, na yung pinakabarato yun. Ah. Unsa nga barato sir? Mong gusto sir? Basta ka ng barato lang, anong pinakakuan lang ba? Naamang ka diha. Naman po sa tasa sir. Na. Sir. Kini sir. Dili lang ka sir. Sige. Para na sa akuan. Para sa akong asawa. Ang mahal sa uyab. Barato sa asawa. Ang mahal sa uyab. Barato sa asawa. Pagdali. May nabikil may gala. Dili na dapat. Bali dahil dapat. Ha? Ang mahal dahil sa asawa dahil dapat. Siyempre naman. Hala, sayop gid ay akong nga buhaton matagtuig. Ako yung temporary. Mo di ay sa tanga ako lagi. Asawa, permanent. Lagi. Daw. Man, napatay sayop gid. Dili ano lang para pata pa di sila mga away. Pareha na lang presyo. I didn't equal. I don't think so. No. I will not allow equal. Adi na. Talawa lagi sayop dahil. Girlfriend is just on the side. So Ah. that's the cheapest. The cheapest. Okay. Bali. Bali, ha? Bali. I will not settle with that. Okay, Jack. Not even an equal opportunity. I don't think so. Why? It's the most expensive. Not equal Ano lang, oy? opportunity. Gasto Kapit kayo gini of dito. wife. No way. Sige kay sir. Say